Hi guys! Welcome back! So, kita man mo sa amo ang background sa picture na at sa Metro Center Hotel sa Atmosphere. Ano guys, kay napingis mi. O, gikan pa mi sa duty, tanawa mo ang mga sanina, diba? Uniform pa mong gisbang sulot. Wa may nahuna-hunaan lain guys, wala ni sa plano, pero grabe among ka-enjoy at kaya mis amo ang magpagwalwal. Walwal. Unsa na walwal guys? Walwal is mag-jamming, inom, kanta, sayaw. Mo na walwal guys. Mo na klarong walwal. So, wala jud na mo gipalampas ang amo ang higayon nga makawalwal me. Gi kami sa duty, diretso mi sa Metro Center Hotel para mag-videoke. So, ayo guys, ma-enjoy mo sa amo ang enjoyment nga pagkanta-kanta og sayaw-sayaw. Tagsar ni guys ko sulito na to ni tagsar jud ni mahitabo nga magtapok tantanan og mag-enjoy. So walay hubog-hubog ha, walay magsuka. Enjoy lang. So see you guys. Come and enjoy with us.